kining magasin ninyo na the ancient Catholic became the Roman Catholic Church. Uyunan ba nimo ni dili? Dili na ko na uyunan. Kay dili mabasa sa Biblia. Sunod nga pangutana, uyon ka nga atubangan sa mga Seventh-day Adventist ang inyong magasin nga opisyal sayop ni kay imong gisupak. Objection mo dito. Objection. Na topic. Objection. Nimo ang akong tema pinaagi sa paggamit og referensya ni Zaide. Sumala sa libro ni Zaide, kinsa ang nagtukod sa Katoliko Romano nga imong gisupak? Tubag. Wala ko kabasa dili kinsa. Sunod nga pangutana, Moderator's Ay, time. pagkapila-pila. Moderator's time. Kadali lang. Bro Wendell, napa siya oras? Bro, tubaga bro. Tubaga. Napa kay oras? Next question na. Okay. Wa ko kahibalo og kinsa. Kung naaman siya introduce, di kabalik sa Biblia. Kung moingon siya si Kristo, ba si Kristo na sa bulangan kayo di kabalik sa Biblia. Kinahanglan i-prove sa Biblia ang ingon nga Kristo. Kay ngano, sumala sa inyong mga claim ang mga historian, musulat po nagkinsa. Pero wa ko'y nabasa dili sa akong gibasa. Time. Next question. Sunod nga pangutana, moderator. Supa ka man nga ang church, pillar and foundation of the truth. Pangutana, kining niya sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth. Husto ni sayop. Sayop na, basta ikaw mo gamit. Tubag! Unsa maning mga CFD? Pakpak og way klaro? Objection, moderator. Moderator's time. Up. Kadali lang. 30 minutes o 30 seconds. Moderator's time. Palihog lang atong sundon ang balaod para dili Bro, ayaw na naghatag o komento sa audience. Ayaw lang sila pansina, bro. Si Wendell ay pansina. Hindi, kay mapil mo ko silang debate. Ayaw lang sila pansina. Si Wendell lang. Bro, Wendell, ayaw sila pansina. Si Julito lang. Ug ang moderator day. Oh, Kapila. Mr. Wito, mahangyo lang po ko. Kung di na ako sila pansinon, kontrola sila. Lagi. Well, alang, ni sinyas gani ko ana nila. Kaya di po ko pwede hilom mo. Maintirapod ta mo. Hantod sinyas lang ko. Buto sa but, hilom lang. No? Ana man na siya, bro, Julito. Bro, Julito, naakay magapalihog. Go ahead. Ningingon kog sayop kung siya mo gamit. Pag ako'y mo gamit, dili sayop. Kaya nga naman, giputol man niya. Ang pinaka-essence sa sulat diha, bisan pag atong i-continue, that church is depository ra. O niya, kanang foundation nga pasabot diha, protector. Layo siyang konsepto nga sukaranan. Next question. Sunod nga pangutana. Kay imo manggiingon nga depository ang simbahan. Protector ang simbahan. Therefore, husto ang nasulat, the church is the pillar and foundation of truth. Masakto basta imong padayonon. Okay. So, isa bro. 30 seconds. Go ahead. Masakto siya basta imong padayonon pero putlon gali nimo. Sama siya sa usa ka bersikulong niingon ang yawa nga ako ang kalibutan. Kung di nimo tiwason makaingon ka ang yawa day tagis kalibutan. Pero kag imong tiwason ay tuwa na ding unod nangangkon ra ang yawa. Busa tiwason jud. sunod nga pangutana. Go ahead. Ingon ka man kaganiha nga gigamit nimo ang Greek sayop ang pilar. Samtang sa Objection, inyong moderator. libro. Objection. Go ahead. Wala Objection time. Wala ko 7 and 25 seconds. Go ahead. Wala ko mingog sayop. Ang ako giingon niya, ang foundation nga gigamit didto sa kahulugan sa Greek, gitawag diri og istolos. Ang meaning, protector siya. Wa jud ko maingon nga sayop ang transition. Bisan pag i-review nimo naka-live man ni. Okay. Bro Wendell. Istrulos og hidrayuma. Okay. Okay. Go. Okay. So, i-reconstruct na lang Bro Wendell, no? Okay. Dili naman nato ma-review ato ang live. Wa na ko'y oras. Okay. Dili, naka-time post man ta. Atayin po sila.
Sunod nga Kadali lang. pangutana. Nag-objection, man ka, wa man ka nagtubag. Okay. Sunod nga pangutana. Go ahead, Bro Wendell. Kining giingon sa inyong libro na the church is the pillar and foundation of the truth. Mao ba kini nga simbahan nga giingong one holy Catholic apostolic ancient church founded by Jesus Christ? Mao ni dili. Dili na mao kay sa gitawag og kanang imong libro diha Adventist Belief wa jud nag-mention diha Roman Catholic Apostolic, imo lang gikunik-kunik ang mga putol-putol nga kanang libro. Katong libro ha, katong una nimo gamit, wala jud nagsulti diha og Roman Catholic Church. Ang pillar and foundation of truth, wa jud gi-mention diha. Og mabasa nimo, pildi nako, kanang kuan ba? Og mabasa nimo katong kuan kato. Ayaw panikas, kato. Time. Tinahod nga Dali lang. moderator. Yes. Tinahod nga moderator. Sabi niya, kung mabasa na ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ sa ilang magasin, pildi na siya. Okay. Pwede Objection, ba? moderator, objection. Okay. Kadali lang. Dili na to. Kadali lang. Objection niya, objection. Object counter. Kadali lang. Unsa to, bro? Balik kag Ingon siya, kung mabasa ko no, sa ilang referensya na ang Roman Mali. Catholic Church founded by Jesus Christ, pildi na siya. Counter. Ingon ani. Okay. Kamong duha hinaot di mo mobayas, naro. Ang akong sintros pangutana katong Adventist Belief. Okay. Wala to iyang magasin. Okay. Kung mudapig mo atong magasin, tabla pay gikuan. Mao na i-counter na ko nga. Okay. Kung mabasa dito pero di mabasa, pwede pod niya mo angkon nga Okay. pildi. Challenge accepted, not accepted, Brother Wendell. Okay. Proceed tas pangutana, Brother Sunod nga Wendell. pangutana. Kining magasin ninyo na the ancient Catholic became the Roman Catholic Church. Uyunan ba nimo ni dili? Dili na ko na uyunan. Kay dili mabasa sa Biblia. Sunod nga pangutana. Uyon ka nga atubangan sa mga Seventh-day Adventist ang inyong magasin nga opisyal sayop ni kay imong gisupak. Objection mo dito. Nawa Objection. na topic. Objection, go ahead. Wa na ta kapanukad sa topic. Naabot na tag Roman Catholic Church. Ang topic na to, sutao na to ang sukaranan. Abot naman ta og gitawag og topic. Kinahanglan, so baliko na tong topic. Objection, Okay. moderator. Counter. Yes. Counter objection, bro. Counter objection, moderator. Ang topic nato gilakag ko siya. Nakasulat, ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana, haligi og sukaranan sa kamaturan dili ang Biblia. Naa sa ilang referensya nga matod pa niya sayop, Katoliko, tinuko di Kristo. Mo nang gilakag nako siya. Okay. Moderator's time. Mao ni ang tema, pamatud-an nga ang Santa Katolika Apostolika Romana mao ang haligi og sukaran sa kamaturan og dili ang Biblia. Sumala sa Biblia og referensya. Moderator's time. Brother Julito Daeg, 2 out of 1, ipatubag ang pangutana. Go ahead. Ibalik ko na. Repeat the question, Brother Wendell, please. Ibalik ang pangutana. Matod pa sa inyong ministry magazine, the ancient universal Catholic Church founded by Jesus Christ and the apostles. And the ancient Catholic Church became the Roman Catholic Church. Husto ni, sayop. Sayop imong paggamit kay ako nagtuo. Quotation ra na. Sige. From the other author. From the other author. Mao na nga mingon kog sayo pa jud imong paggamit. Kay moingon gali quotation from other author nga gikot sa author pod sa gitawag ministry magazine. Mao na kung imong gamiton nga sila'y nagsulat ana mismo dili mao kay ningkot man. Naay gipadapat diha nga di jud mao sumala sa imuhang buot ipasabot ron. Okay, time. Next question. Sunod nga pangutana. Kung makita nimo o makita sa moderator nga ang inyong writer ang gasulat dili kotisyon, uyon kang pildi ka. Moderator's time. Naay challenge question. Wala tayong challenge question. Brother Julito Daeg,
nadungog ba nimo ang challenge question, ang pangutana, dawaton o dili? Patubag ako. Dali lang. Anaay lang kay challenge question eh. Mm. Wala siya nang ayaw sa kuana. Challenge question eh kay kung dili ka mutubag, no other Okay. kwan, proceed ta. Dili ka pugson ani. Dili Wala ko man tayo mo rules. dawat sa challenge. Next question, brother. Explanation. Nganong di ko mo dawat sa challenge? Tungod kay sa rason. Dili kumplito ang pulong diha nga ang Iglesia Romana Katolika maoy sukaranan sa kamaturan ug dili ang Biblia. Karon kung mabasa nimo, Ayun na, tama na. Tama na. Kay wala na ta nagunsa. Ayun na Challenge ba? Challenge? Ayun na Challenge mo. paghatag, Oh, nagtubag di- man ka. Ipa-explain lang ta kang anong. Kadali lang, isa. Moderator's time, okay? Ang challenge question, wala sa ilang rules. Busa, kung naay mo hatag og challenge, ang isa dili mo dawat, proceed na ta, no other question. Wala na pangutanak. Ah. Okay? So, ayaw lang paghatag og counter another challenge, kay di na ta magkasinabot, ani. Okay? So, next question, Brother Windel, 4 minutes and 43 seconds. Niya ang left. sunod nga pangutana. Pag-ingon sa inyong libro na the church is the pillar and foundation of the truth. O giingon sa inyong magasin nga ang one Catholic Apostolic Ancient Church founded by Jesus Christ. Ingon ka kotisyon. Uyon ka nga wa nimo ni mabasa. wala sa Biblia kay Biblia akong gibasa. Okay. History. Bro, 30 seconds. Good. Moingon ka wa nabasa? Pilting daghanang balasahon. Unya ako, dili ko pinadala sa 70 Adventist. Nagdala ko sa kagalingon na kong baruganan nga pulong sa Ginoo. Mauna nga, dili ko pinadala, bot ipasabot kung makabarog ka karon. Sumalas mo tima sa Biblia. Kana, sa rason, dili ko mudawat ni anak nga mga gitawag Time! challenge. Next question. Sunod nga pangutana. Sa imong pagtugan nga dapat ang Bible pillar of truth. Sunod nga pangutana. Kining giingon dinhi na the ancient Catholic Apostolic Church founded by Jesus Christ naa ba nis Bible? Iotro pangutana. Moderator's time. Iotro pangutana. Kadali lang. Relax lang mo. Murag ka mo may gusto baga palihog. Wala sa Biblia ang kompleto nimong gipamahayag. Kay ngano, ang atong sentro, Romana Katolika, Iglesia Apostolika, mo'y sukaranan sa kamatuan, og dili ang Biblia. Kung makumpleto Objection, nimo na, Objection? musakto. Objection? Go ahead. Categorical question ang akong pangutana. Okay. Ingon siya nga dapat naa sa Biblia. Gitudlo man ni dili kotisyon gikan gyud sa ilang writer na ang one Holy Catholic Ancient Apostolic Church founded by Jesus Christ and the Apostles. Ang akong pangutana, kung naa gyud dapat sa Biblia, naa ba nis Biblia? Okay, bro. Julito, naaba daw na sa Biblia. Wala sa original nga Biblia. Okay, bro, napakay, bro, 10 seconds, bro. 20 seconds. Wala. Tungod kay nataw ang Roman Catholic o Catholic word dili na sa second century. Dili na sa kapins 100. Unya, ang Biblia, nahuman siya dili sa mga 90. 90 ba? Unya, natao siya dili sa 100 kapin. Time. Unsaon nimo pag Next nawa question. na sa original nga Biblia? Next question. Sunod nga pangutana. Matod pa nimo wala sa original nga Biblia. Uyon ka nga ang inyong magasin nagpublish og tinuod nga iglesia nga wa magkuha gikas Biblia. Usbang pangutana? Time pause. 2 minutes and 22 seconds. Bro, usba daw ang pangutana. Naka-time pause ta. Okay na, moderator, kato na lang ang pangutana. Ang pangutana, matod pa nimo nga ang napublish sa inyong magasin nga nagtugag tinuod nga iglesia, wala sa original nga Biblia. Uyon ka nga ang gipublish sa inyong magasin, ministry magasin, gikan sa dili original nga Biblia na ang Catholic Church tinukod ni Kristo. O yun ba daw ka, categorical? Sumala sa libro, ngayon mong gibasa,
Uyunan na to. Very good. Padayon, 30 seconds. Napaday sumpay. Pero bisan pag mupakpak mo, di gyud makabarog ang tima. Lantaw wa gali. Wa na jud nakasukad sa tima. Wa gali siya nakapaila-ila nga unsay kamaturan, kundili sige na siya founder Next katoliko. question. Wala. Sunod nga pangutana. Sumala sa inyong libro, Seventh-day Adventist Believe 27 Fundamentals Doctrine. Ang pangutana, unsay giingon dinhi na foundation and pillar of the truth? Biblia, Iglesia. Wala iglesia katolika dia. Objection, moderator. Objection, go ahead. Oh. Categorical question. Sa Okay. ilang libro nga nag-ingon nga ang church pillar and foundation of the truth. Ang akong pangutana, unsay pillar and foundation? Okay, tubagon. Biblia o Iglesia? Tubagon. Okay, Tubagon tubagon una. daw. Biblia or Iglesia? Objection monitor. Okay. Unang-una, wala sa tima. Unya, sunod. Sunod, ang libro nga iyang gamit, dili mao ang kahulugan nga pillar and foundation. Kay ang kahulugan diha, protector. Mao na siya nga kinahanglan nato sabton, dili ingon nga kon mao ning objiko. Tinahod Okay. nga, moderator. Counter objection. Counter, go ahead. Oh. Dili tinuod nga wala tima. Ang tima tinaw kayo. Ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang foundation pillar of truth. Dili ang Bible. Busa nangutana ko. Kay giangko naman niya nga ang Katoliko tinuko di Kristo sumalas ilang magasin, mabasa, kining naas ilang libro. Unsay nakasulat? Ang Biblia ba ang pillar and foundation o ang Iglesia? Okay, moderator time. Tulo ka moderator na tubagon ang pangutana. Bro Windel, klaro ang pangutana nimo, Biblia ba o Iglesia? Asay mo hada. Biblia. Okay. 30 seconds, go ahead. Ngano? Ang ipasabot diha, pillar and foundation of truth. Gitawag na siya ang iglesia maoy tig panalipod. Ang sukaranan sa topic, sintro ang Biblia kay pulong sa Ginoo. Kana ang gipasabot diha, tig protector man kanang foundation nga kahulugag hidrayuma. Mao na nga kinahanglan nato susihon. Imong pangutana, Biblia ba iglesia? Ang kahulugan diha ang gipasabot Biblia, dili Time. iglesia. Time. Moderator's time. One question, one final. Go ahead, bro. Windel. Okay. Sunod nga pangutana. Giingon man sa inyong libro na the pillar and foundation of the truth is the church. O giingon ka, Biblia. Asa ani nga fundamental doctrines ninyo na Biblia is the pillar and foundation of the truth? Tubag na ko? Tubag. Naragya pun diha basta imong sabton. Ingon kagasa, naraga pun diha. Kay ang gipasabot diha, pillar lagi ang foundation. Ang foundation nga gigamit diha, protection, protector. Unya sa sunod nga mga sentence diha nag-ingon diha bisan pag imong kontinuhon. The church is depository of truth. Depository, dili siya sukaranan. Mao na giingon nako nga ang iglesia mao na siya tig-verify kung tinuod imong doktrina ug di suma sa Biblia. Kay tig protection man siya. Mao bitaw nag-ingon diha kining Okay, sulata. time.